Mayong gabi kanatong tanan mga igsoon, Shalom Malino, we all call Israel, ang kalimana kanatog sa tibok Israel. At ay kong nangadunay, kain ano ikulim lasot dabar ni kita imit, ila bihat haimit, kaya wala kita mahimong batok sa mga pulong sa kamaturan, kundili sa pagdapig sa kamaturan. So anita karon sa pagpaambit ng sabog sa kamubong mensahe alang kanato ni tagnas kagabion mga igsoon ni ata karon ining gitawag na singalan aning Semana Santa sa mga Katoliko pa nga mga tradisyon o nagsaulog sila mga bendita lokay nitong Domingo na kung bisag saon na pakli og susi ang balang kasulatan o agin tayo mabasa ni anak nandun na gitawag ng benditang lokay mga igsoon, pero saon taman nga mo may naandan sa atong mga kaigsuonan Katoliko mo may ilang tradisyon, wala tayong mahimo na kung dili ang mga pag-ampo lamang nga unta sila mahigmata sa kamaturan o mahiling kawas sila gikan sa mga pagano nga mga pagtulunan. Okay, anita sa itong pagtulunan nagtaknas kagabhion mga kaigsuonan mahitungod sa kiningingon nga si Adonai ang Elohim sa mga Hebrew. Muna iuluhan nga itong diskutan ng taknas kagabhion mga kaigsuonan. Si Adonai ang Elohim sa mga Hebrew. Sumala sa atong mabasa diha sa balaang kasulatan, ang Biblia gatug-an kanato mga igsuon nga ang Elohim miangkon siyang kabulingon nga siya ang Elohim sa mga Hebrew. Ang mga Israelita usab miila sa Elohim nga Elohim sa mga Hebrew. Ug ang mga Hebrews usab nagiila sa Biblia mga kaigsunan walay lain kundi ang Israel lamang. Kanang pagpangangkon sa OHC mga igsoon nga si Oper kuno o ang baybayin kuno nga lingwahe o Binisiya mao kuno ang Hebreo sa silangan. Maningal Hebrew from the east daw matud pa nila mga igsoon. Kining Bisaya kuno Hebrew from the east, Hebrew kuno sa silangan. Dili kana magbasa sa balaang kasulatan mga igsoon. Walay mabasa sa Biblia nga adunay gitawag nga Hebreo sa silangan. So bot-bot kanang dako mga kaigsunan kanang pagtulunan o kanang gitudlo sa OHC nga dunay Hebreo sa silangan. Kay kun atong balikan ang pagbasa sa Genesis kapitulo 10 mga igsoon bersikulo 24 ngadto 25 atong basahon na si Arphaxad mao ang amahan ni Sela o si Shela mao ang amahan ni Eber. Ang Heber dili natoy kalimod nga ang Eber mao ni ang bot ipasabotan ng Eber is Hebreo. Duha ang mga anak ni Eber og ang usa ginganlag pilig kay sa iyang panahon ang katawhan sa kalibutan nabahin man. Og ang ngalan sa iyang igsoon mao si Yoktan. Atong timan-an nga bisan si Eber gitawag nga usa ka Hebreo mo na ang Hebreo apan sa pagkatao sa iyang anak na si Peleg mauto ang panahon nga nabahin mga kaigsunan, nabahin ang kalibutan ug ang mga tao nagkatibulaag niadtong panahon na mauto ang adlaw sa paglahugay sa mga panahon ni Eber mga igsoon, mauto ang adlaw sa paglahugay sa mga pinulungan sa pagkatao ni Peleg. So muna nga ang Hebreo nagikan kang Eber wala mapunta ngadto sa kang Joktan kundili ngadto sa kang Peleg. Ang Eber nga ngalan mga igsoon nagpasabot nga Hebreo. Apan timan nga sa pagkatao ni Peleg nabahin ang katawhan. Mao to ang panahon nga gilahugay sa Adonai ang ilang mga pinulungan diha sa kapitulo 11 mga igsoon. 11 atong mabasa sa 11 kapitulo 11 bersikulo 1 sa libro sa Genesis. Sa sinugdan may usa lamang kapinulungan ang tibuok kalibutan. Sa pagpamalhin sa mga tao gikan sa sidlakan nahiabot sila sa usa ka patag sa Shinar og mipuyo sila dito. Kanang Shinar mao na ang Iraq karon mga kaigsunan. Og nag-ingnanay sila dali maghimo kitag tisa og ipaagi nato kinig kalayo aron mugahi. Busa nakabaton silang tisa o asfalto aron ipatapot niini. Mao to ang pagtukod nilang Tore de Babel. Unya miingon sila, karon magbuhat kitag syudad nga may turi nga sangko sa langit
himuon tang bantugan ang atong ngalan aron dili kita magkatibulaag sa tibuok kalibutan. 5. Unya nanaog ang Adonai aron pagtan-aw sa syudad ug sa tore nga gitukod sa mga tao. Og miingon ang Adonai, karon usan na sila kakatawhan og usara ang ilang pinulungan og sinugdanan lamang kini sa ilang pagabuhaton. Dili madugay, makahimo na sila sa tanan nga gusto nilang buhaton. So munay nakita sa Adonai may suna, usara ang katawhan, usara ang pinulungan. Pero sa pagkatao ni Pilig, ginganlan siya pilig kay dito nabahin ang katawhan. Nabahin ang sinultihan, nabahin ang lahi, nabahin ang mga tribo sa panahon ni Pilig. Kanya mingon mo, Brad, nandun to ang to sa Kapitulo 10, wala man sa Kapitulo 11. Siyempre, ang Biblia mga ikson, dili chronologically arrange ang balaang kasulatan. Ga-advance ang istorya, apan ang panghitabo to apan ay sa ulahi. Muna'y kasagaran nga mabasa nimo diya sa balaang kasulatan diya sa Biblia. So, city, bosa, mga naog kita matod pa sa Adonai, mga naog kita og libugon ta ang ilang pinulungan aron dili sila magkasinabtanay. Kini atol sa panahon ni Pilig mga kaigsunan. Parabas panahon ni Noe, si Noe ginganlan siya og Noe kay ang yuta makapahulay. Nya muna sa atol sa panahon ni Noe, mga igsoon nahitabo gyud ang lunok sa mga adlaw ni Noe. Ingon na nasad ang hitabo sa panahon ni Pilig. Sa panahon ni Pilig, sa mga adlaw ni Pilig, nahitabo ang paglahugay sa mga pinulungan. Nahitabo ang pagkatibulaag sa mga tao tungod sa nagkalilain na nila, tungod kay wa na sila magkasinabtanay, nagkalilain na ang ilang mga sinultihan. Busa gipatibulaag sila sa Adonai sa tibuok kalibutan ug mihunong sila sa pagtukod sa syudad. Babil ang ngalan sa syudad. Versikulo 9, kay dito gilibog man sa Adonai ang pinulungan sa tanang tao nga gikan didto gipatibulaag niya sila sa tibuok kalibutan. So kining hitabo ang mga igsoon mauni ang atol sa pagkatao o atol sa mga adlaw ni Pilig kay maunay kahulugan sa iyang ngalan nga Pilig. Mauna nga ang mga anak ni Iber nabahin ang ilang sinultihan. Si Pilig mao ang nagdala sa Hebreo apan si Joktan napadpad sa layong dapit sa silangan. So ang kang Joktan ang Oper iyang mga sakop napadpad diri sa silangan, mao na nga ang mga pinulungan ni Joktan wala magpabiling sa Hebreo kundi nahimo sila mga Chinese, nahimo sila Japanese, nahimong mga Pilipino, Bisaya, nahimo sila mga taga mga asap ng dapita diri sa Asia. Mo na nahitabo sa mga kaliwat mga kaigsunan. Mauna nga ang kanang pagpangangkon sa OHC nga si Oper Hebreo og mao kini ang gitawag nila Bisaya o Baybayin dakong baka kana mga kaigsunan. Walay kamaturan sa Biblia og ila pang gitawag nga ang Bisaya kuno gitawag kuno na Hebreo sa silangan. Mga kaigsunan ko, walay mabasa sa Biblia nga dunay dimension nga dunay Hebreo sa silangan. Usa lang ang Hebreo nga katawhan mga kaigsunan ko. Ang kaliwat lamang ni Abraham. Si Abraham lamang ug ang mga Israelita lamang ang gitawag nga mga Hebreo diha sa balaang kasulatan. So mo na ha? Oh, kay walay mabasa sa Biblia mga igsuon nga adunay laing katawhan. Mawa gid tay mabasa sa Biblia nga adunay pundok sa laing katawhan nga gitawag sa Biblia nga mga Hebreo. Way mabasa. Gikan sa Genesis ngadto na sa New Testament mga igsuon ang tanan nga gitawag og Hebreo dia mga Israelita lamang nga mga tao. Walay laing pundok sa katawan nga ginganlan o gitawag na mga Hebreo. Munang dakong bakak, dakong botbot ang mga mensahe o pagtulunan sa OHC mga kaigsuonan nga dunay gitawag Hebreo sa silangan. Tikal kana mga kaigsuonan. So ang gitawag nga katawhan diha sa Biblia nga mga Hebreo maoragyod ni Abraham. Maoragyod si Abraham ug ang mga kaliwat sa Israel. Akong balik ko na, walay mabasa sa Biblia nga dunay laing katawan nga gitawag sa Biblia nga mga Hebreo. Gawas ragyod ni Abraham nga kaliwat ni Pilig ug ang mga Israelita lamang mga igsuon ug wala nay lain.
Ngani si Joseph o Joseph o Jose nga inyong nailhan nga anak ni Jacob, giila sa Biblia nga siya Hebreo. Matod pa sa atong mabasa diya sa Genesis 40 versikulo 15 mga igsoon, nga siya miangkon nga siya gikidnap gikan sa mga Hebreo. Miangkon si Joseph o si Joseph nga siya usa ka Hebreo mga kaigsunan. Gani sa Exodus 5:3 ni ana ang nanggawas nga mga bersikulo mga igsoon nga nagpamatuod nga ang bugtong katawhan nga gitawag nga mga Hebreo lamang mao ang mga Israelita. Sa Genesis ang atong mabasa si Abraham gitawag nga Hebreo, si Joseph gitawag nga Hebreo, o ang mga 12 ka tribo gitawag nga mga Hebreo. Pero pag abot diri sa Exodus, ang gitawag nga Hebreo ang kinatibuk-an nga Israel. Wala na gyud in town, wa gintaw laing nasod ya nga naapil nga ginganlan og Hebreo mga kaigsunan. Exodus 5:3, and they said, the God of the Hebrews hath met with us. Matod pa hatiman ina ang Elohim sa mga Hebreo nakikita kanamo, matod pa sa Exodus 5:3. So mo ni atong pagtulunan atong topic ro na mga igsoon nga ang Adonai, si Adonai ang Elohim sa mga Hebreo. Kay mismo ang Adonai mga igsoon miangkon siyang kaugalingon nga siya Elohim sa mga Hebreo. O miingon sila ang Elohim sa mga Hebreo nakikita kanamo. Palakta kami, nagaampo kami kanimo sa tulo ka adlaw nga panaw ngadto sa kamingawan, og magahalad kami ngadto sa Adonai Elohim. Tingali onya kung mahitumpawa kami sa mga katalagmang makastigo o sa mga espada. Ni apagani maigsoon sa Exodus 7:16 niingon po diya, and thou shalt say unto them, the Lord God of the Hebrews hath sent me unto thee. Tinawa, mismo ang Adonai miangkon siyang kaugalingon nga siya ang Adonai, ang Elohim sa mga Hebrews, mga kaigsunan. Mao kini ang imong isulti ngadto kaniya. Si Moises ug si Aaron ang giingnan nga ang Adonai Elohim sa mga Hebrews nagpadala kanamo nganha kanimo, saying, let my people go. Palakta ang akong katawan, that they may serve me in the wilderness, and behold, hitherto thou wouldest not hear. So, timan-an nato ni nga matag higayon mga igsoon nga makig atubang o sugoon sa Adonai si Aaron o si Moses sa pagpakigatubang kang paraon. Ang unang introduction nga ilang ipaila ngadto kang paraon nga ang Adonai mao ang Elohim sa mga Hebreo, mga igsoon. So sa 9:1 mo gyapon, then the Lord said unto Moses, then Adonai said unto Moses, go and unto Pharaoh and tell him, thus said the Lord God of the Hebrews, let my people go, that they may serve me. Mo gyapon, pila ka beses gibalik-balik mga igsoon diri sa balaang kasulatan nga sa ako lagi giingon ninyo, every time lagi nga moatubang o mo-approach sila kang paraon, ang introduction mao nga ang Elohim mao kini ang gisulti sa Adonai Elohim sa mga Hebrews. Palakta ang akong katawhan. So ang Adonai Elohim mga kaigsunan, Elohim siya sa mga Hebrews. Dili siya Elohim sa mga Islam, dili siya Elohim sa mga English, dili siya Elohim sa mga Bisaya, dili siya Elohim sa mga Chinese. Elohim siya sa mga Hebrew. Muna atong timan-an mga kaigsunan, Elohim siya sa mga Hebrew. Muna nga mangita ka karon o mga congregation na ang gigamit Hebrew. Kay kung adto kas mga congregation nga ang gigamit in English, Tagalog, hinapon o unsa ang gigamit nila sa ilang mga prayers, mga igsoon, walay Elohim nga nagmuangkon niya na, walay Elohim nga nanagiyan niya na. Adto ka sa mga simbahan nga Latin ang gigamit, ang Grego ang gigamit, walay Elohim nga muangkon, kay dili siya Elohim sa mga Grego. Siyang pagpaila, wala siya magpaila siyang kaugalingon nga I am the God of the Greek. Ako Elohim sa mga Grego, wa siya mingon na ako Elohim sa mga Arabo, ako Elohim sa mga Chinese, wa siya muangkon na. Ang iyang giangkon Elohim siya sa mga Hebrew, mga igsoon. So, muna nga ang mga simbahan
nga ang mga pag-ampog gamit in English walay Elohim ni anak mga igsoon. Way Elohim ni anak nga moangkon. Ilabi na Tagalog nga mga pag-ampo way Elohim nga moangkon ni anak mga igsoon. Niya pa sa laing bersikulo pa yun. Sa Exodus 9:13 gisundan na gyapon. And the Lord said unto Moses, rise up early in the morning and stand before Pharaoh and say unto him, thus saith the Lord God of the Hebrews, let my people go, that they may serve me. Mo gyapon. Unya sa Exodus 10:3 mo gyapon, and Moses and Aaron came in unto Pharaoh and said unto him, thus saith the Lord God of the Hebrews, how long wilt thou refuse to humble thyself before me? Let my people go, that they may serve me. Mo gini gusto sa Adonai mga kaigsunan. Pila na ka bersikulo ang atong gibasa nga sa panahon nga sila mo atubang kang paraon, ang ipaila sa Adonai ngadto kang paraon nga Elohim siya sa mga Hebreo, og sa pag-angkon niya nga Elohim siya sa mga Hebreo, kamong mga taga-OHC moingon mo nga ang Bisaya is Hebreo sa silangan. Asa mabasa? Asa mabasa sa Biblia sa pag-angkon sa Adonai dire sa daghang mga bersikulo nga miangkon siya nga Elohim siya sa mga Hebreo, do na bay laing katawhan nga iyang buti pasabot? Do na bay laing katawhan nga iyang gitudlo? Nagtudlo ba siya mga Pilipino? Nagtudlo ba siya mga Insik? Nagtudlo ba siya mga Amerikano? Walay laing katawhan nga iyang gitudlo dito sa tubangan ni Paraon. Ang iyang katawhan nga mao ang Israel na tuan na ulipon sa gingharian ni Paraon, mauto ang iyang gipasabot nga mga Hebreo nga mga tao, og siya Elohim sa mga Hebreo nga mga tao nga tua sa gingharian ni Paraon nga naulipon. Wala siya maghisgot, wa kay mabasas bala ang kasulatan nga dunay laing katawhan nga gitawag sad nga Hebreo mga igsoon. Nagdamgo mo kamong mga OHC, nagdamgo mo. Ha? Kamo diya nga mga uban pang mga Operians, nagdamgo mo kung nagtuo mo nga ang inyong dialect nga Bisaya, nga ang inyong gamit baybayin, nagtunin taon, nangabuang intawag tuog baybayin, kay lagi, nailad. Akong mga amigo, mga higala, kaniadto, nailad. Naningkamot og tuog baybayin, kay nailad, kuno Hebrew from the east daw. Hebrew sa silangan ang baybayin, pangkatoy-toy. Nailad ang mga gunggong. Nailad mga igsoon sa mananoy nga panabi sa taga-OHC nga kuno Hebrew sa silangan ang baybayin. Huwag mabasa sa Biblia ni anak mga kaigsunan. Huwag pagmata mo, huwag mabasa sa Biblia nga ang Bisaya Hebrew sa silangan. Huwag mabasa sa Biblia nga dunay gitawag nga Hebrew sa silangan. Wala. Ang gitawag sa Biblia nga mga Hebrew nga katawhan, walay lain ang katawhan lamang sa Israel dito sa Egypt. Akong balikon sa Genesis, si Abraham gitawag na Hebreo. Gikan sa kang pilig nga kasaysayan nga kutay, si Abraham gitawag na Hebreo. Og ang iya mga kaliwat Hebreo. Si Joseph ni angkon usab siya nga Hebreo dito sa Egypt. So maora na mga igsoon, pag abot diri sa Exodus, ang Adonai nagyod, ang Elohim nagyod, miangkon sa Israel nga siya Elohim sa mga Hebreo, og kanang Hebreo nga iyang gitumbok gitudlo diya, walay lain mao ang mga Israelita. Munang nagdamgo mo og morning, kamong mga Operians, kamong OHC, nagdamgo mo og morning, kung muingon mo sa inyong kaugalingon nga ang baybayin o ang binisiya sab ninyong sultan mao ang Hebreo sa silangan, walay mabasa sa Biblia niya na. Walay mabasa sa Biblia. Nagdamgo mo mga igsoon, munang daghang nangailad mga igsoon nga mga kauban ako kaniadto kay nagtuo lagi sila nga Hebreo sa kuno sa silangan kining baybayin mo nang nangabuang nagtuon og mga baybayin. Mga igsoon, bisan pag magpilo-pilo ang kalibutan din na namubalik. Dunay ga-evolve ang atong dialect o mga sultan, mga lingwahe, bisan ang mga alphabet nato nag-evolve. So ayaw ninyo dahuma nga mubalik pa na mga igsoon. Na mubalik na nga naman nag-evolve ta, nag-anam og taas kahait ang salabutan. Sa margodan ang gitawag nato mga palyo, mga ancient Hebrew, mga palyo Hebrew. Ay mo pagdahom nga mobalik tas palyog sinulatan, ang modern Hebrew na turon magpadayon na ni siya. Mga igsoon, kanang giingon sa Biblia, iulian ko ang tao sa ulayng pinulungan sa Sophonias 3:9. Dili ka na Hebrew, kung dili ka to ng Adamic language sa wala pa laugaya, wala pa patlaaga ang mga tao, wala pa laugaya ang ilang mga sinultihan sa panahon pa tong Adam nga mga sinultihan, panahon nila ni Adam nga sultan.
ato lang tong addressan of Adamic language, mga igsoon kay ila man to ni Adam. Pero motoy ulay nga pinulungan. Motoy ulay nga pinulungan kay wala mahisakop mga igsoon sa paglahugay sa mga pinulungan o wala to siya magamit ni bisan kinsang tao karon. So mo na mga igsoon nga atong timan-an mga kaigsuonan nga diri sa balaang kasulatan ang Hebreo nga tao mo giila sa Adonai nga iyang katawhan o ang Adonai ang konsan siyang kaugalingon nga siya mao ang Elohim sa mga Hebreo di na nato matuis di na nato madibati kay maunay nakasulat sa balaang kasulatan. So naarani mo kung di ka mutuo, naarani mo kung magpadayon ka sa paggamit anang mga prayers ninyo nga iya sa mga pagano nga mga pagampo. Mabitaw akong giingon unsay ilhanan nga ang inyong reliyon gikan sa Israel. Timan ana to ni mga kaigsonan na ang ilhanan nimo nga kanang reliyon na asang nasuradikan na sa ilang paggamit sa lingwahe. Example na to, ang Roman Catholic sa unang panahon maglinatin ang pari kung magmisa gatalikod, di ba? Latin ang gamiton sa pari, Dominus Vobiscum, mang pare digotom, atagid duko tarong hilom. So maglinatin magtalikod ang pari mga igsoon. So ilhanan o prueba na siya mga kaigsuonan nga ang maong reliyon gikan sa Vatican. Ang Islam, pag mag-prayer ang Islam bisag asang suok diri sa Pilipinas nga na sila mosque, kunya kamo nakasilingan og mga Muslim, paminawa ang prayer nila, paminawa. Kung ang ilang prayer in English ba, di ba Arabic? Walay sila pakialam nga way makasabot nga mga tao. Ang importante, Arabic lang gamiton. Nga naman, mo na prueba o ebidensya nga ang ilang reliyon gikan sa Saudi Arabia. Nga naman sad nga ang mga protestante, mga Pentecostal, mga Baptist, mga born again, o uban pa. Nga nga ang ilang pong gamit sa mga prayer, mga igsoon, English nun sad. English. Kay mo sa na ebidensya nga ang ilang reliyon gikan sa Amerika. Bisa na mga Seventh-day Adventist, gikan sa Amerika ang reliyon. Nga naman, in English ilang gamiton pag mag-ampo sila. Di ba? Nganong ang Iglesia ni Cristo magtagalog man sad kung magampo. Tagalog man bisag adto sila sa Amerika, Tagalog na ilang mga ministro pag mag-prayer. Ngano man, proibag ebidensya nga ilang reliyon gikan sa Pilipinas. Mao sad bitaw ang taga Jesus Miracle Crusade. Bisag tuwa sila sa Amerika magtagalog magampo ang mga preacher nila. Diri sa Pilipinas Tagalog magampo mga preacher nila. Kay ngano man gikan sa Manila ang ilang reliyon. Pilipinas ra gikan. Apan nganong ang Messianic Nazarene Torah Community ang among mga prayer, bisan ang among mga awit, ang among mga pagdaig, ang among mga kanta, mga blessings, ang among i-recite, puro Hebreo. Gikan sa mga pagdaig, gikan sa mga pag-ampo, hangtod na to sa mga blessings, mga igsoon, puro Hebreo ang among gigamit. Na naman, kanasad ang proibag ebidensya nga kini nga pagtulunan, Messianic Nazarene Torah Community, gikan sa Jerusalem. Kay sa iyang ngalan, ang pag-inulsol, ang pagpasaylo sa mga sala, kinahanglan iguwali sa tibuok kalibutan, sugod sa Jerusalem, matod pa sa Lucas 24:47 ug naasad mabasa na buhat 1:8. So mao na ang mga igsoon nga ang pagtulon-an ilhanan nimo nga asagikan na makita sa ilang mga inampuan. Kung ang gigamit nga mga pag-ampo is Latin, gikan na sa Vatican, gikan na sa Roma. Pero kung ang gigamit nga mga pag-ampo is Greek, sa ato pa gikan na sa Griego nga reliyon. Kung gamit nila ng mga pag-ampo is Japanese, gikan na sa Japan nga reliyon. Kung gamit nila ng mga pag-ampo Arabic, gikan Saudi Arabia nga mga reliyon. Apan kung ang gigamit nga mga pag-ampo is Hebreo, kana ang ebidensya nga kanang reliyon gikan sa Jerusalem. Muna kining among pagtulunan nagagikan sa Jerusalem, gikan sa pagtulunan sa mga apostoles. Muna ang among mga pagdaig diri mga igsoon puro Hebreo, ang among mga pag-ampo puro Hebreo. Kay nganuman ang Elohim miangkon siyang kaugalingon nga siya Elohim sa mga Hebrew. Elohim siya sa mga Hebrew, mga igsoon. O ang Hebrew nga mga tao iyang giangkon nga mao ang iyang katawhan. So malala ang mga kaigsunan. So every time lagi nga mo-upload si Moses o si Aaron ngadto kang paraon ang ilang isulti nga ang Adonai mao ang Elohim sa mga Hebrew. Walay labot ang mga kaliwat ni Oper, ni mga igsoon ni Oper, mga peking Hebreo na sila mga igsoon, kaya wala gitay mabasa sa Biblia. Kung nag-claiman sila nga sila Hebreo, so sila nga piki na di na tinuod, way mabasa sa balang kasulatan. Nga naman, way mabasa sa Biblia. Walay laing pundok nga mabasa diya sa balang kasulatan. Kung nasod nga gitawag sa Biblia nga mga Hebreo
ang Israel lamang. So dalaygon ang Adonai, maayong gabi natong tanan. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Yisrael Kai, mabuhi ang katawhan sa Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel, Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alagad diha sa Dunay Matif Gideon Silva, mag-ingon kanyong tanan nga bulahan ng tao nga magasus ang kasulatan, magatuman ini hangtod sa sunod nga higayon. Maayong gabi natong tanan mga igsoon. Baruch haba Bishem Adonai, dalaygon ang nagani sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom. Maayong pagkatulog ninyong among mga kaigsunan.